Hi guys, mayong buntag. Hi guys, mayong buntag. Damis kimi dari sa Cebuana Lolier kan ami kuhaon. Pada sila sa ati. Tita. Salamat ka dote. Diyan na Miss Cebuana Lolier. Kuha Miss isend nila sa ati para sa birthday ni Kimi girl. Salamat ka dote. Ikaw. Cebuana Lolier. Garaan na. Agtit be. Vampire na. Kuwangan magngipon. Bitaw na ning tubo na gamay. Oh, di ba? Dai ubos. Kare ubos mo na ni ag bagong tarok. Una ampingan na jud nang ipon na ha. Happy yarn kana na itong pang birthday gikan nila tita ninja. Salamat ka jote. Bang bang bang. Geraeun. Cuk. Itaw. So dari mempuhas ko an si Buana Lolier. Okay. Mama dyan na imong kuhaanan. Dati nakuha na nahati. Agpang birthday. Salamat ka Ajo. Salamat ka Jote. Dati nakuha na naho. 11,410. Dati. Salamat ka Ajo. 11,410. Dati. Halikim. Salamat. Hindi man makita si Kimi. Salamat, tita. Dila pang birthday ni Kimi. Ano sa magkala, tita? Salamat. Ang Jollibee. 10. Dila, te. Ngipon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, Sana all. 3, 4. Sweldo na. 11,410. Salamat ka, Jote. Diyan na. Mana nakuha dali sa buwan na. God bless and amping mo diha te. Tara tang isip tining atong money. Palit pa kaila ko na. Ha? Palit pa ka mga makain. Sabi pa ito ice cream. Ice cream mo na. Ice cream at batang babi. Ice cream ko nung si Jati. Ice cream yan. Ice cream dai. Ice cream is life mo na si Ja. Okay. So, mo ito na mi. Ito na, nakuha na mo. Ano pa? Nawa ma. Oh, sama na. So, magpatibok kami guys. Among mami ko. Sana all. Muna mi. Yan natin, nakuha na na mga gitong ipadati. Salamat ka. Para kuha ni Kimi itong birthday. Pohon. Para mag-ice cream si Kimi ron. Sa mga kuyas. Mag-ice cream ang mga chikiting. Masod sa Medars Mercado guys. Kay mga promise amang pangbaligya tomorrow. To sa school. Ay, daraghang ganahang marshmallow. Diya. Tulo na naman sinabilin. Ano lain? Marshmallow. Muna ganas mga bata. Lara ka ha? Dorin. Kamay mong Dorin. 1 kilo white sugar. 1 kilo brown sugar. Kilo po brown sugar. Ha, magkauban eh. Dayon duha ka Ibap. evaporada. Nagpila na? 30? Ibap. Kamay mo diya. Kumbi. Napagkuskuan guys. Lumpia wrapper. Tina kay gulaman dan eh. Kapila pod. Tukuloy, magsawi ang color. Kaning puwan eh. Red. Ay. Ah, po, good Puwa. na. Ang ibasa kay red. Alis ka. Isa te. Nakayelo? Ano? May yelo. Nakarayet. Ice cream na yan. Nena, ice cream nagbasing gamay. Salamat ka, Jote. Iko, ano?
So, then, Miss Bye, guys. And, dana, palit na ko og lumpia wrapper para ni sa ang turon. Kaya to na ko'y daghang hinog saging. Nakalapa nagamang saging Miss Bye, guys. Kaya nag-abot in taon nagamang mga saging. Yan, samot gihapon. Kaya namagad na pas papag-abroad sa mga saging Dares Ludzo. Plus napitig deliver na mag-saging datohang kaila. So, need na dyan pang lutoon, guys. Nandiyan, nangumpra na pod ko og para pang baligya na mo tomorrow. Kere. Kinin, ako'y gamitan dani. Kaning disposable cup. Kay, magtinda ko og halo-halo. And, dapod. Kutsara. So, gamit na gamit ka dyan na, guys. Ano yan, dyan life. Discarte ng discarte. Ano mo kita ta. Yes, no. Gakari, maniga hanggi kumpra ganina. Kita naman naman ni katong hanggi video. Sa merkado. Alright, abot na po ni amang another order. Very excited na mi guys, abrihan ni. Excited na ka kami girl? Bayatan ni abrihan guys ni atong. Hala, nakabubble wrap siya. Hala, wow. Uy. Ika na. Tadan! Man si Zek amang i-order guys. Lilipop. Oh. Lollipop. Nga. Agizahang kuan, agizahang sorry nga nila. Manang ko ang Duck siya. So available na siya sa amang available din siya guys amang yellow basket. Wow, cute kaadyo. Ano, duha sila Duha ka ka buok. Uy, duha ka buok. So di na kakansi sa imong kuan guys kay agsuda ni niya is 30 pesos. 30 ka buok agsuda ni isa ka ingani. Di ba? Palit Mukita na kay balik dyan ni mo tag 5 oy. Palit Kita na mo kaadyo. guys. Guys, palit na mo ato Cute ka siya guys. Isang flavor na ni is kuan mango. I think mango flavor. Guys, palit na mo sa yellow basket. Order na mo guys. Nasa among yellow basket. Right. Di anasad may another order. So, naagyapon sa among yellow basket. Available gyapon ni siya guys. Naranis TikTok. Sa among TikTok shop. I-search naman guys Queen's Shop. O diba? Nanas among shop. Hala, ka-cute kayo. Oh. Hala. Tara na pa. Wow, lilipop pa. Wow! Animal shape lollipop. Oh, dyan na guys. Betang abrihan. Uy, wala, naka-shield man di. Ay na, abrihi kimi, abrihi. Abrihi. Dapod. Animal ko siya. Animal character. Makabuok siya guys. Tag 30 pesos ang sud. O, Nine diba? pa. Wala, ka-cute. Wala guys, cute siya. Panda. Napay elephant. Yeah. Order na mo guys. It's a pencil paabot. Nasa mga yellow basket. Dia mga animals siya. Yay. May ko ang panda tapos Cute kayo. mga cute na ba yun? Di na mo kansi guys. Umu-order mong ingani kay mukita gajud mo. Diba? Oh. Yan, nara si yellow basket. I-shoot na ninyo Queen's Shop. I-search ninyo guys. Agamang shop na TikTok. Queen's Shop. Oh, available din dito sa mga yellow basket. Palit na mo sa TikTok. Uy, ayun na paghuwat-huwat. Right. Di, ano po may another order na abot. So, yan na guys. Ang atuang. Tanig si Jang kuanan. Tanig si Jang abrihan. O kasi. So, dali guys. Okay. Ay. Ara, halin ka ato ni si Jang. Super legit. Halin ka ato ni si Jang guys. Super legit. Kaning smoky popping candy. Super halin ka ato ni si Jang guys. Sa isa ka orderan ni mo, makapalit ka tulog ka buok. Bitaw, brato ra ni ka ato. Affordable si Jang kaso. Halin ka sa mga bata. Kaning ano, lami si Jang. Di po ta mahadlok mo pa. Kaon kay ngano, tanawa ng mga review diha. Nindot jud si Jang guys. Oh, di ba? Oh, grapes flavor ni siya guys. Grapes flavor. Available gapon ni sa among yellow basket. Yang aso ni siya, guys. Ayaw na Lami ka iunon. Lami ka unon. Ayaw na paghuwat-huwat ganaw. Ordira na. Okay, sa pagipabot diha.
order na mo guys nas among yellow basket. Ibaligya na ninyo. Dako tagtubo ani guys. Right. Another box o another order nga ning abot. So akan silang abrihan mga toys. Ay, mo ni katungkuan. Mura kag ice cream. Ice cream malo. Ice cream nga kuan. Wow. Uy, hala. Hala nindot ka do ilang packaging. Gi kuan sa nilang maadto o gi kuan sa nga di sa mga pilo kay delikado nga pilo. Kata na. Batazang. Wow, little bunch. Little bunny. Ice cream malos. Dala guys. Hello, Pagka nice. Uy, hala. Cute ka adjo. kayo. Little bunny. Magamay ka ayo. Little bunny ice cream malo. Singani dyan porma guys. Malo. So available is sa among yellow basket. Sa ganahan diha mo kuan order. So order na mo guys kay patok ni kaadjo si karon. Lamig ayo na Yeah, siya, lami uy. si Ja. Ito na simple lang. Makuha ko na. Ayaw, si anak kayo kay ito ko na. Ayaw. Tapos diyang abrihan guys. Ayaw na makuha na kay mga ka na. So, ano siya sulod. No. Yeah, ha? What's up? Gani siya guys. Uy, alam ka lami ka azo. Ang tilawan guys, untang libura. Oh, di ba? Uy, lami siya guys. Cute. Padrod ka azo. So, available ni siya guys sa among yellow basket. Yes. Pero atong tilawan guys, insa yung ribbon. Kalawinak. Sa Wanag amang ginag siya. Kana. marshmallows niya. Hmm? Marshmallows yung lamig. Lami on? Okay. Lami guys. Yummy. Mo sa pag-ipaabot ni Judeha, order na mo. Hindi na mo yung ngani. Kaya, arang lami. Nya, Lami kayo. marshmallows yung naingani. Yes. 30 kabuok ag suda ni guys 30 pesos. So di nakakansi guys imong 30 pesos muginan siya jud ka. Tapagtumban din. Asa na ba ka mo duty ah? Ato duty. Duty mo atos koan? Karibog. Yes kuya mo na Scott Ranger duty na kuya Gael. Grabe habugan ni mo ya oy. Buyag mahagbog manggon mo bujak. Normalay kami kuha. Kinsa may sniper ninyo ran eh. Ka may sniper. Sniper? Kaya wag ilang hitman na. Mana ilang gamitan karong Martes. Betang picturean ang mga kuan sundaw ng mga kuan kon sila mang duty. Eh mo pud ka mga hagi lang mga height kaysa dia. Kinsa may sniper ninyo? Gagari. Grabe mga hagbo mga kuan ang mga bata hagbuga bujag. Sige pohon manggi army mo ha, sapon manggi rebelde. Gap guys. Guys, itong kuan, ang ayan mo. Tarang dyan mo eskwela.